Ang unang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Korinto. Unang Korinto, Kapitulo 1. Gikan ni Pablo nga sa pagbuot sa Dios, gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Jesus, ug gikan usab sa atong igsuon nga si Sostenes. Alang sa iglesia sa Dios diha sa Korinto, sa tanan nga gitawag aron mahimong bala ang katawhan sa Dios nga naiya diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus. Uban sa tanang tao sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ilang Ginoo ug ato usab. Mainyo ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo, naadunahan kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe may tungod kang Kristo, nakagamot na diha kaninyo. Ug tungod ni ini, wala kamo makulangi sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Mga igsoon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay pagkabahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop ni Chloe nga kamo nagkabingkil. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa mo ingon, dapig ako kang Pablo. Ang usa-usab mo ingon, dapig ako kang Apolos. Ug may nag-ingon, dapig ako kang Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako kang Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Nagpasalamat ako sa Dios nga wala ako'y gibunyagan kaninyo, gawas kang Crispo ug kang Gayo. Busa walay makaingon nga kamo gibunyagan ingon nga akong mga tinunan. Tinuod, gibunyagan ko usab di ay si Estefanas ug ang mga sakop sa iyang panimalay. Gawas kanila, wala nay lain nga nahinumduman ko nga akong gibunyagan. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Wala nako gamita ang mga pulong nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang ni adtong nangalaglag, apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa, unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmanon ug sa mga batid sa lantugi niining kalibutana? Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Kay sa iyang kaalam, maoy pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong muto pinaagi sa ilang giingong binuang na mensahe nga maoy among giwali. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro agig pamatuod, ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus. Kining mensahe dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Griego. Si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios,
mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao. Ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Mga igsoon, huna-hunaa kung unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Sumala sa kalibutanong sukdanan, pipilara kaninyo ang maalamon, gamhanan o tinamud sa katilingban. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga maalamon, ug gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway ug mga tinamay niining kalibutana, ug ang gipakawalay bili sa mga tao aron paghimong walay kapuslanan ni adtong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon, aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios diha kang Kristo Jesus, ug diha kang Kristo aduna kitay kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios. Nahimo kitang balaang katawhan sa Dios, ug gihatagan kita og kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo kinahanglan magpasigarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Unang Korinto, Kapitulo 2. Mga igsoon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinagong kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom o maalamong mga pulong. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Hesukristo ug ang iyang kamatayon sa krus. Busa, sa pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok. Ang akong pagpanudlo ug pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios, aron ang inyong pagtuo dili magagad diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, naghisgot akong kaalam. Hinuon dili kini ang kaalam nga iya ni ining kalibutana, o sa mga nagmando ni ining kalibutana nga mga lumalabay lamang. Ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tao, apan gipili niya alang sa atong himaya. Bisan sa wala pa himua ang kalibutan, ug walay pangulo nining kalibutana nga nasayod sa maong kaalam, kay kung nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita og madungog, ug ang wala gayud palandunga sa tao, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, pinaagi sa iyang Espiritu. Ang Espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo, gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang Espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran, alang ni adtong nakabaton sa Espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa Espiritu sa Dios. Apan ang tao nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini, ug binuang kini alang kaniya, kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bilis sa tanang butang, apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, Kinsay nahibalo sa una-una sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo.
Unang Korinto, Kapitulo 3. Mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga tao nga taong espirituhanon. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga mga kalibutanon ug mga masusupa sa Kristohanong pagtuo. Kaniadto, gibuhi ko kamog gatas ug dili sa gahing pagkaon, kay dili pa man kamo andam niini. Ug bisan gani karon, dili pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon, kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga taong kalibutanon. Kay dili ba ang inyong kasina ug panagbingkil nagpailaman nga kalibutanon gihapon kamo ug nagsubay nining dalana? Kay kun usa ka ninyo moingon, dapig ako kang Pablo, ug ang uban moingon, dapig ako kang Apolos. Dili ba sama ra kamo sa mga kalibutanon? Kay kinsa bagod si Apolos, ug kinsa ba si Pablo? Kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-aga kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Ako ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagbisibis sa tanom, apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Dili importante ang nagpugas ug ang nagbisibis, kundili ang Dios, kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Walay kalainan ang nagpugas sa nagbisibis. Gantihan sa Dios ang matag-usa kanila, sumala sa iyang nahimo. Kay sa Dios kami isig ka magbubuhat, ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mao usap ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios nga rikanako, ug sama sa usa ka batid nga magtutukod. Gipahimutang ko ang patukuranan, ug lain na ang magtukod sa balay dinhi niini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay wala nay laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Hesukristo. May pipila nga mogamit og bulawan, plata o bililhon nga mga bato alang sa patukuranan. Ang uban mogamit og kahoy, sagbot o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kun masunog kini, mahanaw kini gikan kaniya, apan maluwas siya samara nga nakalata siya sa kalayo. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Kinahanglang walay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung ang usa ka ninyo naghuna-huna nga maalamon siya sumala sa sukdanan sa kalibutan, kinahanglan nga magpakahungog siya aron mahimo gayud siyang maalamon. Kay ang giisip nining kalibutana nga kaalam, binuang alang sa Dios, kay sumala sa giingon sa kasulatan, bitkon sa Dios ang mga maalamon, pinaagi raw sab sa ilang kaalam. Og laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang huna-huna sa mga maalamon. Busad dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao. Sapagkat tinuod, inyo ang tanang butang, si Pablo, si Apolos, ug si Pedro, ingon man kining kalibutana, ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang karon ug ang umaabot. Inyo kining tanan, ug kamo iya ni Kristo, ug si Kristo iya sa Dios. Unang Korinto, Kapitulo 4. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo, nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios, o kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo, usab bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kaayo ang akong konsensya,
apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya na himua sa pag-abot sa Ginoo, kay ipadayag niya ang mga daotang tinaguan ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Ni adtong adlaw mudawat ang tagsa-tagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Kay tungod kaninyo, mga igsoon, gihimo ko nga panig-ingnan si Apolo ug ang akong kaugalingon alang sa inyong kaayuhan, aron makat-on kamo sa pagkinabuhi sumala sa kasulatan. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magpalabi sa usa ka tawo ug magtamay sa uban. Kinsay naghimo kaninyo nga labaw kaysa uban? Dili ba ang Dios man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Unya, nganong magpasigarbo man kamo? Mura man pud og dili hinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo. Anaa na kaninyo ang tanang butang nga inyong gikinahanglan. Mga dato na kamo. Nahimo kamong mga hari bisag wala kami. Maayo untag na hari gayud kamo aron maghari kami uban kaninyo. Sa akong huna-huna, ang Dios nagbutang kanamong mga apostoles sa 12 nga kahimtang. Sama kami sa mga tao nga gihukman nga patyon at tubangan sa katawhan. Usa ka talan-awon alang sa tanang anghel ug sa tanang tao. Tungod kang Kristo, kami mga buang-buang, apan kamo maalamon diha kang Kristo. Huyang kami apan kamo lig-on. Tinamay kami apan kamo pinasidunggan. Hangtod gayud nining mga taknaa, gigutom ug giuhaw kami. Nagkagidlay, gipamunalan ug nadiin-diin. Apan bisan pa niini, naningkamot gayud kami sa pagtrabaho aron mabuhi. Kung may mutunglo kanamo, panalanginan namo ang nagbuhat sa ingon. Kung lutoson, magpailob kami. Kung pakaulawan, tubagon namo sa malumong mga pulong. Hangtod karon, nahisama kami sa basura nga gisalibay diha sa yuta. Gisulat ko kini dili aron pakaulawan kamo, kundili aron sa pagtudlo kaninyo, ingon nga pinangga kong mga anak. Kay bisan pa kung kamo adunay linibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Busa, naghangyo ako nga sundon ninyo ang akong panig-ingnan. Kay alang nining tuyua, gipadala ko kaninyo si Timoteo. Siya ang akong pinangga ug buutang anak diha sa Ginoo. Pahinumduman kamo niya sa akong gisunod nga bag-ong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, samtang gitudlo kini sa tanang mga iglesia sa tanang dapit. Pipila kaninyo nahimong mapahitason ug nagdahom nga dili na ako moduaw kaninyo. Kung motugot ang Ginoo, duawon ko kamo sa dili madugay, ug unya masayran ko dili lamang kun unsay ikasulti ni ining mga mapahitason, kun dili ang gahom usab nga anaa kanila. Kay ang gingharian sa Dios dili pulos mga pulong lamang, kun dili gahom. Hain may inyong palabihon, muanha ba ko kaninyo nga magdalag bunal? Umuanha uban sa kasing-kasing nga mahigugmaon ug malumo. Unang Korinto, Kapitulo 5. Gidungog na nga may imoralidad diha kaninyo, ug hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang mga dili magtotoo, wala makabuhat sa ingon. Gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nagigpuyo sa iyang ina-ina. Unya nagpasigarbo hinuon kamo. Angay unta nga masubo kamo ug papahawaon gikan sa inyong pundok ang nakabuhat niini. Bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa espiritu ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Gihukman ko na ang naghimo nining mangilad nga butang. Samara nga uban ako kaninyo. Sa inyong panagtigom, uban ako kaninyo diha sa espiritu, pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus,
nga nakig-uban kanato. Itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Dili maayo nga magpasigarbo kamo. Nasayod kamo sa giingon. Ang gamayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. Isalikway ang daang patubo aron maputli gayud kamo. Unya may sama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Kay si Kristo ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo gikahalad na. Busa, himuon nato ang kasaulugan sa walay paggamit sa paan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala ug kalaw-ayan, kundili sa paan nga walay patubo, ang paan sa kaputli ug sa kamatuoran. Sa sulat nga gipadala ko kaninyo, gisultihan ko kamo nga dili makighugoy-hugoy sa mga tao nga makihilawason. Ang gipasabot ko dili ang mga kalibutanon nga nagbuhat og malaway o ang mga hakog o malapason sa balaod o nagsimba sa mga Diyos-Diyos kay kinahanglan man gayon nga sa hingpit mugawas kamo sa kalibutan aron paglikay kanila. Ang buot kong ipasabot, mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon, apan makihilawason o hakog, o nagsimba sa mga Diyos-Diyos, o tigbutang-butang, o palahubog, o kawatan. Likayi bisan ang pagpakigsalo sa maong tao. Hinuon, dili ko katungdanan ang paghukom sa mga tagagawas. Ang Diyos mao'y maghukom kanila. Apan dili ba angay ninyong hukman ang inyong kaugalingong mga sakop? Sumala sa giingon sa kasulatan, papahawaa sa inyong pundok ang tao nga dautan. Unang Korinto, Kapitulo 6. Kung usa kaninyo agrabyado sa iyang igsoon, nganong mudangop man siya sa maghuhukom, nga dili magtotoo ug dili hinuon kini ipahusay sa iglesia? Wala ba kamo masayod nga ang balaang katawhan sa Dios mao'y maghukom sa kalibutan? Ug kung kamo mao'y maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa mga ginagmayng panagsumpaki? Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Unsa pa kaha sa mga butang niining kinabuhia? Kung mahitabo ang mga butang nga sama ni ana, inyo ba kining ipahusay sa mga tao nga dili sakop sa iglesia? Angay kamong maulaw. Ngano? Wala ba'y maalamon kaninyo nga makahusay sa inyong gikasungian? Apan nagkinihaay hinuon kamo ug nagpahusay sa maghuhukom nga dili magtotoo. Ang inyong pagkihaay nagpailang nga napakyas gayud kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Apan kamo na hinuon ang nanglupig ug nanikas bisan gani sa kaigsuonan. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakighilawa sa isig kalalaki o isig kababae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod. Dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pipila kaninyo sama gayud ni anak kaniadto, apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala, ug gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios, pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Dunay moingon, gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod ka na, apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako usab makaingon, nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Ang uban moingon, ang pagkaon alang man sa tiyan, ug ang tiyan alang man sa pagkaon. Tinuod ka na, apan tapuson sa Dios kining duha. Ang lawas sa tao dili alang sa kalaw-ayan, kundili alang sa pag-alagad sa Ginoo, ug ang Ginoo magsangkap sa lawas. Ang Dios nagbanhaw sa Ginoo,
ug siya magbanaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. Kuhaon ko ba ay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo ug himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babaeng nagbaligya sa iyang unod? Dili. O wala ba kamo masayod nga ang tao nga makighilawas sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog nahimong usa ka lawas uban kaniya? Klaro kaayo ang giingon sa kasulatan, ang duha mahimong usa, apan siya nga nahiusa sa Ginoo, nahiusa kaniya diha sa espiritu. Busa likayi ang kalawayan. Ang ubang sala nga mahimo sa tao, walay kalabutan sa iyang lawas, apan ang tao nga makihilawason, makasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nagihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili ang Dios. Gipalit na kamo niya. Busa, gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Unang Korinto, Kapitulo 7. Karon, hisgutan nato kadtong mga butang nga inyong gisulat kanako. Maayo alang sa usa ka tawo nga dili magminyo, apan aron paglikay sa pagpakighilawas gawas sa kaminyoon, kinahanglan ang lalaki mangasawa ug ang babay mamana. Ang lalaki kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan, ingon nga bana, ug ang babay kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan, ingon nga asawa. Ang asawa dili mao'y magbuot sa iyang lawas, kundili ang bana, ug ang bana usab dili mao'y magbuot sa iyang lawas, kundili ang asawa. Ayaw ihikaw ang inyong kaugalingon sa usag-usa, gawas kung nagkasabot kamo sa pagbuhat niini, sulod sa mubong panahon, aron maggamit ninyo ang inyong panahon alang sa pag-ampo. Apan pagkatapos niini, makabuhat kamo sa naandan ingon nga magtiayon, aron nga dili kamo madaog sa pagtintal ni Satanas, gumikan sa kakulang sa pagpugong sa kaugalingon. Gisulti ko kini dili ingon nga usa ka sugo, kundili usa ka pagtugot. Maayo unta kung kamong tanan sama pa kanako, apan ang usag-usa gihatagan sa Dios ug iyang kaugalingong hiyas. Ang usa kining hiyasa ug ang usa lahi usab. Ingnon ko kamo nga mga dili minyo ug kamong mga byuda nga maayo kaninyo ang magpabiling mag-inusara sama kanako. Apan kung dili kamo makapugong sa inyong kaugalingon, pagminyo kamo, kay maayo pa nga magminyo kaysa masunog sa kaibog. Alang sa mga minyo, aduna ako'y usa ka sugo, nga dili akong kaugalingon kundili iya sa Ginoo. Ang babaeng minyo kinahanglan dili mubulag sa iyang bana. Kung mubulag siya, kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab, o kaha makig-uli siya sa iyang bana, ug ang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. Ingnon ko ang uban, bisag wala ako sugua sa Ginoo niini. Kung ang usa ka bana nga magtotoo, may asawa nga dili magtotoo, ug miuyon ang maong babae sa pagpakigtipon kaniya, kinahanglan nga ang lalaki dili makigbulag kaniya. Kung ang asawa magtotoo, apan ang bana dili, unya miuyon ang maong bana sa pagpakigtipon kaniya, kinahanglan nga dili makigbulag ang asawa sa maong bana. Kay ang bana nga dili magtotoo, gidawat sa Dios pinaagi sa pagkahiusa ngadto sa iyang asawa, ug ang asawa nga dili magtotoo, gidawat sa Dios pinaagi sa iyang pagkahiusa ngadto sa iyang Kristohanon nga bana. Kung dili paingon niini, mahisama unta ang ilang mga anak sa mga dili magtotoo. Apan nianang kahintanga, gidawat sila sa Dios. Apan kung ang dili magtotoo, buot mubulag sa iyang kapikas nga Kristohanon, tuguti siya. Sa ingon ni ana,
Ang kapikas nga magtotoo, bana man siya o asawa, wala na'y kabilinggan kay ang Dios nagtawag kaninyo sa pagpuyo nga malinaw. Asawa nga Kristohanon, unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong bana? O bana nga Kristohanon, unsaon man nimo pagsiguro nga maluwas nimo ang imong asawa? Kinahanglan nga ang usag-usa magkinabuhi sumala sa gihatag sa Dios kaniya ug sa iyang kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios. Mao kini ang akong gitudlo sa tanang iglesia. Kung ang usa ka tawo tinuli na sa dihang gitawag sa Dios, dili kinahanglan nga wagtango niya ang ulat sa pagtuli. O kung dili pa siya tinuli sa dihang gitawag siya sa Dios, dili kinahanglan nga magpatuli pa siya. Kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ang matag usa kinahanglan magpabilin sa samang kahimtang sa dihang gidawat niya ang tawag sa Dios. Kung ulipon ka sa dihang gitawag ka sa Dios, ayaw ka na igsapayan. Apan kung may higayon ka nga makagawa sa imong pagkaulipon, pahimusli kini. Kay ang usa ka ulipon nga gitawag sa Ginoo, dili na ulipon diha sa Ginoo, ug ang tawo nga dili ulipon sa diha nga gitawag siya ni Kristo, nahimong ulipon ni Kristo. Kay gipalit kamo sa Dios, busa ayaw na kamo pagpaulipon sa mga tao. Mga igsoon, angay nga ang matag usa magpadayon sa pagpakighiusa sa Dios, sa samang kahimtang sa pagtawag sa Dios kaniya. Mahitungod sa mga dili minyo, wala ako'y sugo gikan sa Ginoo, apan ani ay akong hunahuna, ingon nga usa ka tawo nga tungod sa kaluoy sa Ginoo takos kasaligan. Tungod sa kalisdanan niining panahona, gihunahuna ko nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siyag bulagi. Kung ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. O kung ang usa ka dalaga magminyo, wala siya makasala. Apan palabihon ko, nga mahilikay kamo sa matag adlaw nga mga kalisdanan nga maangkon nila. Ang buot kong ipasabot, mga igsoon, mao kini. Ang gitagal nga panahon, hapit na moabot. Sukad karon, ang mga lalaking minyo, magkinabuhi sa marag dili minyo. Kadtong naghilak, sa marag wala maghilak. Ang nalipay, sa marag wala malipay. Ang namalit, sa marag dili tag-iya sa ilang pinalit. Ug kadtong nagpahimulos sa kalibutan, sa marag wala magpahimulos niini. Kay ang kinaiya nining kalibutan na karon, hapit na matapos. Buot kong nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang tao nga dili minyo, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo, magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa, busa mabahin ang iyang hunahuna. Ang babae nga dili minyo, o ang usa ka dalagang putli, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babae nga minyo, magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay magtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinuon, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto ug hingpit nga magtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. Apan kun ang usa ka lalaki may hinigugma ug gibati niya nga ang iyang lihok wala magpasidungog sa iyang hinigugma, ug dili siya makapugong sa iyang kaibog, ug gibati niya nga kinahanglan silang maminyo, paminyua sila. Dili kana sala. Apan kun ang usa ka tawo bisag wala pugsa, hugot nga nakahukom nga dili magminyo, kay makapugong siya sa kaugalingon, nan maayo nga dili siya makigminyo sa iyang hinigugma. Busa ang tawo nga makigminyo sa iyang hinigugma, nagbuhat og maayo. Apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo, nagbuhat og mas maayo pa. Ang asawa walay kagawasan,
samtang buhi pa ang iyang bana. Apan kung mamatay na ang iyang bana, makahimo na siya sa pagpakigminyo sa lalaki nga iyang nagustuhan, apan kinahanglan nga kini pinasubay sa kabubuton sa Ginoo. Hinuon, mas magmalipayon siya kung magpabilin sa iyang kahimtang karon. Mao kanay akong hunahuna, ug nagtuo ako nga ang Espiritu sa Dios nagpaluyo kanako niini. Unang Korinto, Kapitulo 8. Karon hisgutan ko ang mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Tinuod ang giingon nga kitang tanan may kahibalo. Hinuon ang maong kahibalo naghimo sa tao nga mapahitason, apan ang gugma nagpalikon. Ang tao nga naghuna-huna nga may kahibalo siya, sapagkat tinuod, wala mahibalo sa angay niyang mahibaluan. Apan ang taong nahigugma sa Dios, nailhan niya. Busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, nahibalo kita nga ang Dios-Dios dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Bisan tuod kung dunay ginganlag mga Dios, nga atua sa langit o ania bahinuon sa yuta, ug bisag daghan kining maong mga Dios ug mga Ginoo, apan alang kanato may usa lamang ka Dios. Kini mao ang Amahan nga nagbuhat sa tanang butang ug nagkinabuhi kita alang kaniya. May usa lamang ka Ginoo, si Hesukristo, nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang ug nagkinabuhi kita pinaagi kaniya. Apan ang maong kamatuuran wala hisayri sa tanan. Ang uban naanad na gayon sa mga Dios-Dios nga hangtod karon naghuna-huna gihapon nga kanang pagkaon iya sa Dios-Dios. Huyang ang ilang konsensya ug bation nila nga mahugaw sila inigkaon nila nini. Hinuon ang pagkaon dili makapaduol kanato ngadto sa Dios. Dili makadaot ang dili pagkaon nini o makaayo ang pagkaon nini. Apan pagmatngon kamo nga ang inyong kagawasan sa pagbuhat dili mahimong kapandulan niadtong huyang sa pagtuo. Kay kun ang huyang ug konsensya makakita nga ikaw nga may kahibalo nagkaon dito sa templo sa Dios-Dios, dili ba siya madasig sa pagkaon sa mga kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios? Busa kining maong tawo nga huyang og pagtuo madaot tungod sa imong kahibalo, apan hinumdumi nga siya imong igsuon ug gipakamatyan ni Kristo. Sa imong pagbuhat niini nakasala ikaw kang Kristo, pinaagi sa imong pagpakasala batok sa imong mga igsuon ug pagsamad sa ilang huyang nga konsensya. Busa kun ang pagkaon makaangin sa pagpakasala sa akong igsuon, dili na gayon ako mukaon og karne aron dili ako mahimong hinungdan nga makasala ang akong igsuon. Unang Korinto, Kapitulo 9. Dili ba ako usaman ka tawo nga may kagawasan? Dili ba ako usa ka apostol? Wala ko ba makita si Jesus nga atong Ginoo? Og dili ba kamo bunga man sa akong pag-alagad sa Ginoo? Bisan tuod kun alang sa uban, dili ako apostol. Nakasiguro ako nga kamo nag-ila kanako nga apostol, kay kamo mauman ang prueba nga ako apostol sa Ginoo. Kung sawayon ako sa mga tao, tubagon ko sila. Wala bagod ako'y katungod sa pagkaon ug pag-inom? Wala ba ako'y katungod sa pagdalag asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw sama sa gihimo sa ubang mga apostoles ug sa mga igsuon sa Ginoo ug ni Pedro? O si Bernabe ra ba ug ako ang kinahanglang magtrabaho alang sa among panginabuhi? Kinsa may sundalo nga nagsuhol sa iyang kaugalingon samtang nag-alagad sa kasundaluhan? O mag-uumang nga wala mukaon sa mga abot gikan sa iyang uma? O usa ka magbalantay sa kahayupan nga wala magpahimulos sa gatas naggikan sa iyang mga hayop? Ang akong gisulti dili iya sa tao lamang, kay ang balaod man nagsulti usab niini. Mabasa nato sa balaod ni Moises ang giingon,
ayaw hikti ang baba sa baka samtang magio kini. Mga baka ra ba ang gikahingawaan sa Dios? O kita ba hinuon ang gipahinungdan niya niini? Gisulat kini alang kanato. Ang nagdaro ug ang nag-ani nagtuman sa ilang katungdanan ug naglaom nga makadawat sa ilang bahin sa abot. Kung nagpugas kami sa espirituhanong mga binhi diha kaninyo, ikasakit ba ninyo kung muani kami gyutan ong kaayuhan gikan kaninyo? Kung ang uban may katungod sa pagpaabot ni ini gikan kaninyo, dili ba labaw pa kami nga may katungod? Apan wala namo pahimusli ang maong katungod. Giantos hinuon namo ang tanan aron walay makababag sa pagsangyaw sa maayong balita. Mahitungod kang Kristo. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo. Ug kadtong nag-alagad didto sa halaran, may bahin sa halad. Sa mauusab nga paagi, ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa maayong balita, magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. Apan wala ko pahimusli ang bisan unsa niining mga katungura, ug wala ko kinisulata aron paggamit sa maong mga katungod. Palabihon ko ang kamatayon kaysa hikawan ako sa akong katarungan sa pagpasigarbo. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa maayong balita, kay gisugo man ako sa pagbuhat niini. Alaot ako kung dili ako magsangyaw sa maayong balita. Kung kinabubuton pa ang paghimo ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan katungdanan ko ang pagbuhat niini, isip tinugyanan. Busa, unsa may suhol nga mapaabot ko, mao kini ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagpabayad niini, sa walay pagpahimulos sa hingpit sa akong mga katungod, ingon nga naghago alang sa maayong balita. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan aron mas daghan ang akong makabig. Samtang nag-alagad ako sa mga Hudiyo, nagkinabuhi ako ingon nga Hudiyo aron makabig ko sila. Ug kanila nga nailalom sa balaod ni Moises, nagkinabuhi ako ingon nga ilalom niini, bisan dili ako ilalom sa maong balaod aron pagkabig kanila. Sa mga dili Hudiyo, nagkinabuhi ako sama kanila, nga dili ilalom sa balaod sa mga Hudiyo aron makabig ko sila. Wala kini magpasabot nga wala ako magtuman sa balaod sa Dios, kaysa pagkatinuod ubos man ako sa balaod ni Kristo. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila aron makabig ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga sa lumba ang tanan mudagan. Apan usara kanila ang gantihan. Busa paning kamot kamog dagan aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay, nagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siyag purong-purong nga malaos. Apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan ug sama ako sa boksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangka. Unang Korinto, Kapitulo 10. Mga igsoon, buot kong hinumduman ninyo ang atong mga katigulangan nga gipanalipdan sa panganod ug milatas sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Nagkaon silang pagkaon nga espirituhanon ug nanginom sa tubig nga espirituhanon, kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila ug kadtong batuha
mao si Kristo. Apan bisan paniana, wala kahimot is sa Dios ang kadaghanan kanila. Busa, gilaglag sila ug nakatag ang ilang mga lawas didto sa awaaw nga dapit. Kining tanan mga pasidaan kanato, aron dili kita magtinguhag daotang mga butang sama sa ilang gihimo. Ug dili magsimba sa mga Dios-Dios sama sa gibuhat sa pipila kanila. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, milingkod sila aron pagkaon ug pag-inom, ug mitindog aron pagsayaw. Dili kita makighilawas ingon sa gibuhat sa pipila kanila. Busa nangamatay ang 23,000 kanila sulod sa usa ka adlaw lamang. Dili nato sulayan ang Ginoo sama sa gibuhat sa pipila kanila. Busa gipamatay sila sa mga bitin. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila, nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kadtong tanan nga nahitabo kanila, nagsilbing mga panigingnan. Apan gisulat kini, aron pasidan-an kita kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang naghuna-huna nga siya ligon, magbantay nga dili mapukan. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad, ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Busa, mga igsoon, ayaw kamo pagsimba sa mga Dios-Dios. Gisulti ko kini kaninyo, ingon nga mga tao nga mabuot. Kamunay mahibalo sa pagtimbang-timbang sa akong gisulti. Gipasalamatan nato ang Dios tungod sa kupa sa panalangin. Matag inom nato gikan niining maong kupa. Nakigambit kita sa dugo ni Kristo. Ug matagkaon nato sa pan nga gipikas-pikas. Nakigambit kita sa lawas ni Kristo. Kay may usa lamang kapan, ug bisan daghan kita, usa lamang kita kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Huna-hunaan ninyo ang gibuhat sa mga Israelita. Kadtong nagkaon sa halad sinunog, nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa halaran. Wala ako mag-ingon nga may bili ang Dios-Dios, o ang pagkaon nga gihalad ngadto sa Dios-Dios. Ang gipasabot ko, mao nga kadtong gihalad diha sa mga halaran sa dili magtotoo, gihalad ngadto sa mga yawa, dili ngadto sa Dios. Dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Dili mahimong muinom kamo gikan sa kupa sa Ginoo ug sa kupa usab sa mga yawa. Dili mahimong mukaon kamo diha sa kan-anan sa Ginoo ug sa kan-anan sa mga yawa. Hagiton ba nato ang Ginoo aron mga bubhok kanato? Nagtuo ba kamo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Makahimo kita bisan unsa, nag-ingon sila. Tinuod ka na, apan dili ang tanang butang makaayo kanato. Makahimo kita bisan unsa, apan dili ang tanang butang makapalig-on kanato. Kinahanglan walay magtinguha sa kaugalingong kaayuhan, kundili sa kaayuhan sa uban. Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado, sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo. Kung ang dili magtotoo, mudapit kaninyo sa pagpangaon, ug mihukom ka sa pagkuyog kaniya. Kaon sa idulot kaninyo ug ayaw pagpangutana tungod sa konsensya. Apan konsultihan kamo nga ang maong pagkaon gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, ayaw kaon. Ayaw pagkaon tungod kaniya nga nagsugilon niini kanimo ug tungod usab sa konsensya. Dili ang imong kaugalingong konsensya, kundili ang iya sa nagsugilon kanimo. Kung may mangutana, nganong butan man sa konsensya sa laing tao ang kagawasan ko sa pagbuhat. Kung nagpasalamat ako sa Dios alang sa akong pagkaon,
nganong sawayon man ako mahitungod sa pagkaon nga akong gipasalamatan sa Dios. Busa kung mukaon kamo o muinom o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Paningkamuti nga dili kamo mahimong hinungdan nga makasala ang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo o ang iglesia sa Dios tungod kaninyo. Sunda ang akong gibuhat. Gipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanang tao sa tanan kong gibuhat, sa walay paghunahuna sa kaugalingon kong kaayuhan, kundili sa kaayuhan sa tanan aron sila maluwas. Unang Korinto, Kapitulo 11. Busa, sundan ninyo ako, sama nga gisunod ko si Kristo. Gidahig ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdum kanako, og inyo mang gituman ang mga pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Apan buot ko nga masayod kamo, nga si Kristo maoy ulo sa tanang tao, ang bana maoy ulo sa iyang asawa, ug ang Dios maoy ulo ni Kristo. Busa, ang usak ka lalaki nga magpandong kung magampo o magwali sa mensahe sa Dios, nagpakaulaw kang Kristo. Ug ang babae nga dili magpandong kung magampo o magpadayag sa mensahe sa Dios, nagpakaulaw sa iyang bana. Sama ra siya sa babae nga kiniskisan ang ulo. Kung ang babae dili magpandong, maayo pang putlon niya ang iyang buhok. Ug tungod kay makauulaw man sa usak ka babae nga kiskisan ang iyang ulo o putlon ang iyang buhok, kinahanglan magpandong siya. Dili kinahanglang magpandong ang lalaki, kay siya larawan man sa dagway ug himaya sa Dios. Apan ang babae larawan sa himaya sa lalaki, kay ang lalaki wala man buhatag gikan sa babae, kundili ang babae mao'y gibuhat gikan sa lalaki. Wala buhata ang lalaki alang sa babae, apan ang babae gibuhat alang sa lalaki. Busa, tungod sa mga anghel, kinahanglan magpandong ang babae aron pagpakita nga ubos siya sa pagbuot sa iyang bana. Apan sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo, ang babae nagkinahanglan sa lalaki, ug ang lalaki nagkinahanglan usab sa babae. Kay sama nga ang babae gibuhat gikan sa lalaki, ang lalaki gianak sa babae, ug ang tanang butang nagikan sa Dios. Timbang-timbangan ninyo kini. Maayo ba sa babae nga musimbang nga walay pandong? Bisan gani ang kinaiyahan, nagtudlo man kaninyo nga makauulaw alang sa lalaki nga taas ang iyang buhok, apan garbo kini sa babae. Gihatag kaniya ingon nga pandong ang iyang taas nga buhok. Kung adunay buot makidlalis mahitungod niini, ang akurang ikaingon, mao nga kami ug ang kaiglesiyahan sa Dios, walay laing na batasan diha sa pagsimba, gawas niini. Niining musunod nga mga pahimangno, dili ko kamo daygon, kay kadaot lamang ang nahimo sa inyong panagtigom, inay kaayuhan. Una sa tanan, gibalitaan ako nga nagkabahin-bahin kamo sa inyong panagtigom, ingon nga iglesia, ug nagtuo ako nga may pagkatinuod kini. Hinuon, maayo nga magkabahin-bahin kamo aron makita kinsa gayod ang tinuod kaninyo. Inigtigom ninyo ang inyong tuyo dili mao ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo, kay magunahay man kamo sa pagpangaon. Busa, ang uban dili mga busog, samtang ang uban usab mga hubog. Wala ba kamoy kaugalingong mga balay diin kamo makakaon ug makainom? O palabihon ba ninyo nga tamayon ang iglesia sa Dios ug pakaulawan ang mga kabos? Unsa may buot ninyo nga akong isulti mahitungod niini? Daygon ko ba kamo? Dili gayon. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian, nikuha sa pan. Unya, nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon,
mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo gikan niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo o muinom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug muinom gikan sa kupa. Kay kun dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan ug inig-inom gikan sa kupa, siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Maoy hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton ug nagmaluyahon ug daghan ang nangamatay. Apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Apan kung silutan kita sa Ginoo, kini maoy pagpantun lamang kanato, aron dili kita mahiapil inigsilot niya sa kalibutan. Busa mga igsoon, inigtigom ninyo aron pagkaon sa panihapon sa Ginoo, paghinulatay kamo. O kung may usa ka ninyo nga gigutom, kinahanglang mukaon siya didto sa iyang balay, aron dili kamo kastiguhon sa Dios sa inyong panagtigom. Og mahitungod sa ubang mga problema ninyo, husayon ko ra kini inig-anha nako. Unang Korinto, Kapitulo 12. Mga igsoon, buot ko nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod sa mga hiyas gikan sa Espiritu Santo. Nasayod kamo nga sa inyong pagkadili magtotoo kaniadto, nahisalaag kamo sa nagkadaiyang paagi sa pagsimbag mga Diyos-Diyos. Busa kinahanglan nga mahibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios, dili makatunglo kang Hesus, ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo, gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas, apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang Ginooha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa. Adunay mga butang nga nagpaila nga ang presensya sa Espiritu anaa sa matag usa ug kini alang sa kaayuhan sa tanan. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam. Samtang sa uban naghatag siya og mensahe sa kahibalo. Usa lamang ka Espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo. Samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog mga milagro. Sa laing tawo gihatag niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios, ug sa lain pagayon ang katakos sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siyag hiyas sa pagsultig lahi nga mga pinulungan, ug sa laing tawo naghatag siyag hiyas pagpasabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Apan maurang espirituha ang naghimo nining tanan. Gihatagan niya og nagkalain-laing hiyas ang matag tao sumala sa iyang pagbuot. Si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. Bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini, usa ra gihapon kini kalawas. Ang uban kanato mga Hudiyo, ang uban dili. Ang uban mga ulipon ug ang uban usab dili. Apan kitang tanan gibunyagan diha sa usa ka lawas pinaagi sa mao gihapong espiritu, ug kitang tanan nakig-ambit pag-inom sa usa ka espiritu. Kay ang lawas dili usa ra ka bahin, kundili daghan. Mahimong muingon ang tiil, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Apan ang pagsulti niya niini wala maghimo sa tiil nga dili bahin sa lawas. Ug mahimong muingon ang dalunggan, kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Apan kini wala maghimo sa dalunggan nga dili bahin sa lawas.
Kung ang tibuok lawas pulos mata, unsaon man pagkadungog niini, ug kung pulos dalunggan ra, unsaon man niini pagsimhot. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuo. Wala untay lawas kung usa lamang kini kabahin. Apan sumala sa atong nasayran, may daghang bahin ang usa ka lawas. Busad dili makaingon ang mata ngadto sa kamot. Wala ako magkinahanglan kanimo. Dili usab makaingon ang ulo ngadto sa tiil. Wala ako magkinahanglan kanimo. Gikinahanglan hinuon nato ang mga bahin nga atong giisip nga huyang. Kadtong mga bahin nga giisip natong dili kaayo mahinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Ug ang mga bahin sa lawas nga dili angayang makita sa uban, gihatagan nato sa talagsaong pagtagad. Ang mas matahom nga mga bahin sa atong lawas, wala magkinahanglan sa maong talagsaong pagtagad. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas, aron paghatag og dugang dungog ni adtong mga bahin nga nakulangan niini. Gihimo sa Dios nga ingon niini, aron dili magkabahin-bahin ang lawas, kundili ang tanang bahin niini may samang pagtagad alang sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa kamong tanan lawas ni Kristo, ug ang usag-usa bahin niini. Diha sa iglesia, gipahimutan sa Dios ang tanan sa hustong nga dapit. Una, ang mga apostoles. Ikaduha, mga propeta. Ikatulo, mga magtutudlo ug kadtong naghimog mga milagro. Kadtong gihatagag gahom sa pag-ayo. Kadtong gihatagag hiyas sa pagtabang sa uban. Kadtong gihatagag hiyas sa pagdumala ug kadtong may katakos sa pagsultig lahi nga pinulungan. Dili silang tanan mga apostoles o mga propeta o mga magtutudlo. Dili ang tanan may gahom sa paghimog mga milagro o sa pag-ayo sa mga balatian o sa pagsultig mga lahi nga pinulungan o sa pagpasabot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Busa, tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante. Apan ang labing maayo sa tanan, mao kining musunod nga paagi. Unang Korinto, Kapitulo 13. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kung wala ako'y gugma, samara ako sa saba nga agom ug sa piyang-piyang nga nagtaginting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid. Apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kadako ug ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon, dili kini masinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma mupailob, mutuo, mulaom ug mulahutay gayud. Ang mga pagpadayag sa langit ng mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsultig lahi nga pinulungan mawala ug ang kahibalo mahanaw. Apan ang gugma dili gayud matapos, kay ang atong kaalam ug ang atong pagpadayag sa mga langit ng mensahe dili hingpit. Apan kung ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan, pagbati ug panghunahuna, binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magpinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin,
apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang, apan mahimpit ra unya kini sama kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Busa kining tulo magpabilin: pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Unang Korinto, Kapitulo 14. Angay ninyong tinguhaon ang gugma ug ang mga hiyas nga espirituhanon, labi na gayod ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Ang magsulti og lahi nga pinulungan, wala magsulti ngadto sa tao, kundili ngadto sa Dios, tungod kay walay makasabot kaniya. Nagsulti siya sa tinagong mga butang, pinaagi sa espiritu. Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagsulti sa mga tao ug nagligon, nagdasig ug naglipay kanila. Ang nagsultig lahi nga pinulungan, nagligon sa iyang kaugalingon lamang. Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagligon sa tibuok iglesia. Buot unta nako nga kamong tanan makasulti og lahi nga pinulungan. Apan palabihon ko nga kamong tanan makabaton sa hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Kay ang nagsulti sa mensahe sa Dios, mas mahinungdanon pa kaysa nagsultig lahi nga pinulungan, gawas kung may makahubad sa iyang gisulti aron malig-on ang tibuok iglesia. Busa, kung muanha ako kaninyo mga igsoon ug magsultig lahi nga pinulungan, unsa may inyong makuha kanako? Wala gayon. Gawas kung nagsulti akog mga pamahayag gikan sa Dios o kahibalo o mga dinasig nga mensahe o pagtulunan. Huna-hunaa ang mga instrumento sa musika nga walay kinabuhi sama sa plauta ug sa alpa. Unsaon man sa usa ka tawo pagkahibalo sa tuno, kung dili klaro ang pagtukar niini. Ug kung ang pagpatingog sa trompeta dili klaro, kinsa may mangandam alang sa gubat. Sa samang paagi, kinsa may makasabot kaninyo kung magsulti kamog lahi nga pinulungan nga dili maklaro. Ang inyong mga pulong mahanaw lamang uban sa hangin. Dunay nagkalain-laing pinulungan dinhi sa kalibutan, ug ang tanang pinulungan may kahulugan. Apan kung dili ako makasabot sa pinulungan nga gigamit, alang kanako ang nagsulti niini langyaw, ug mausab ako alang kaniya. Tungod kay naninguha man kamo pagbaton sa mga hiyas sa espiritu, tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga makapalig-on sa iglesia. Busa ang nagsultig lahi nga pinulungan, kinahanglan nga mag-ampo nga makabaton sa hiyas sa paghubad niini. Kay kung mag-ampo ako sa pinulungang dili masabtan, nag-ampo ang akong espiritu, apan ang akong hunahuna wala makasabot. Busa unsa man ang akong buhaton, mag-ampo ako uban sa akong espiritu ug sa akong salabutan. Mag-awit ako uban sa akong espiritu ug sa akong salabutan. Kung magpasalamat kamo sa Dios uban sa espiritu lamang, unsaon man sa usa ka yanong nga tawo nga mitambong sa pagsimba pag-ingog, Amen, sa inyong pagpasalamat, dili gayud siya makasabot sa inyong gipanulti. Ug bisan pa kung ang inyong pag-ampo ngadto sa Dios maayo kaayo, dili kini makapalig-on sa ubang tao. Nagpasalamat ako sa Dios nga makasulti akog lahi nga mga pinulungan, labaw kang bisan kinsa kaninyo. Apan sa panahon sa pagsimba diha sa iglesia, palabihon ko ang pagsultig 5 ka mga pulong nga masabot aron pagtudlo sa uban, kaysa pagsultig 1,000 lahi nga pinulungan nga dili masabtan. Mga igsuon, ayaw kamo pagpakasama sa bata sa inyong panghuna-huna. Pagpakasama kamo sa bata mahitungod sa dautan, apan pagpakahamtong sa inyong panghuna-huna. Nahisulat kini sa kasulatan, sultihan ko kining katawhan, pinaagi sa mga langyaw nga nagsulti ug dili masabtan nga pinulungan. Apan bisan pa niini, ang akong katawhan dili mamati kanako. Nag-ingon ang Ginoo. Busa ang lahi nga mga pinulungan,
ilhanan lamang sa mga dili magtotoo ug dili sa mga magtotoo. Samtang ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios alang sa mga magtotoo ug dili alang sa mga dili magtotoo. Busa, kung magkatigom ang tibuok iglesia ug ang usag-usa magsultig mga pinulungang dili masabtan, unya mosulod ang pipila ka ordinaryo nga tao nga dili mga magtotoo, dili ba muingon sila nga nangabuang kamong tanan? Apan kun ang tanan magsulti sa mensahe sa Dios, unya may musulod nga dili magtotoo o walay hiyas sa pagsabot sa laing pinulungan, sudyaan ug hukman siya sa iyang konsensya tungod sa tanan niyang nabati. Ang iyang tinaguang mga hunahuna mabutyag ug muhapa siya ug musimba sa Dios. Muingon siya, ang Dios ania gayud dinhi uban kaninyo. Ang gipasabot ko, mga igsuon, mao nga inigtigom ninyo, ang uban mag-awit, ang uban magtudlo, ang uban magwali, ang uban magsultig lahi nga pinulungan, ug ang uban pagayod maghubad sa kahulugan niini. Kinahanglan nga kining tanan buhaton aron paglig-on sa iglesia. Kung dunay musulti og lahi nga pinulungan, kinahanglan duha o tulo lamang. Magbanos-banos sila pagsulti ug lain ang maghubad niini. Apan kung walay makahubad, kinahanglang pahilumon sila diha sa inyong pagsimba ug pasultiya sila ngadto lamang sa ilang kaugalingon ug sa Dios. Duha o tulo lamang kanila nga gihatagan sa mensahe sa Dios ang pasultihon, ug ang uban maoy magtimbang-timbang sa ilang gipanulti. Apan kung usa sa mga nagtigom ang nakadawat og mensahe gikan sa Dios, kinahanglan muhunong ang nagsulti. Mahimo nga kamong tanan magbanos-banos pagsulti sa mensahe sa Dios aron ang tanan makakaton ug madasig. Ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios kinahanglan ubos sa pagpugong sa nagsulti. Kay ang Dios dili Dios sa kaguliyang, kundili sa kalinaw, ug sama sa tanang mga simbahan sa katawhan sa Dios. Ang mga babay kinahanglan maghilom sa panahon sa pagsimba. Ayaw sila pasultiha, sumala sa giingon sa balaod sa mga Hudiyo. Kinahanglan dili sila mangulo. Kung buot sila masayod sa usa ka butang, kinahanglan mangutana sila sa ilang bana didto sa ilang Pinoyanan. Makauulaw sa usa ka babae ang pagsulti sa panahon sa pagtigom sa iglesia. Naghuna-huna ba kamo nga nagikan kaninyo ang pulong sa Dios? O kamo rabay nakadawat niini? Kung may naghuna-huna nga siya mensahero sa Dios o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan ilhon niya nga ang gisulat ko kaninyo sugo sa Ginoo. Apan kung dili siya magtagad niini, ayaw siyang tagda. Busa mga igsuon, paninguhaan ninyo ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Apan ayaw pugi ang pagsultig lahi nga pinulungan. Kinahanglan ang tanan buhaton ninyo sa husto ug sa mahusay nga paagi. Unang Korinto, Kapitulo 15. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini ug gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga maligon. Gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw, gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Nagpakita siya kang Pedro ug unya ngadto sa 12 ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon, nagpakita siya ngadto sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Sa katapusan, nagpakita usab siya kanako
bisan tuod ako sama sa usa nga natawo sa dili husto nga panahon. Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles, ug dili gani ako angay nga tawgog apostol, kay gilutos ko man ang iglesia sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, nahimo akong ingon niini, ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw hinon akong naghago kaysa ubang mga apostoles, ug kini dili bunga sa akong pagpaningkamot, kundili sa grasya sa Dios nga ania kanako. Busa dili mahinungdanon kung ako ang nagwali o sila. Ang mahinungdanon mao nga kami nagwali ug kamo nituo. Kay ang mensahe nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw, unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kun mao kana, wala di ay banhawa si Kristo. Ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali ug kawang usab ang inyong pagtuo. Ug labaw pa ni ana, kung ugaling matuod man nga ang mga patay dili banhawon, masayran nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios. Kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala di ay. Ug kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo kutob ra niining kinabuhiya, kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga ang kamatayon miabot pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang pagbanhaw sa matag usa himuon sa hustong hanay. Si Kristo maoy una sa tanan, unya musunod kadtong iya ni Kristo inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntogon ni Kristo ang tanang pangulo, mga awtoridad ug mga kagamhanan. Unya itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan nga maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan. Ang katapusang kaaway nga buntogon mao ang kamatayon, kay ang kasulatan nag-ingon, himuon sa Dios ang tanang butang nga iyang tumbanan. Hinuon klaro kaayo nga niini wala mahilakip ang Dios nga nagbuhat aron ang tanang butang mahimong tumbanan ni Kristo. Apan sa dihang ang tanang butang nailalom na sa pagmando ni Kristo, siya mismo, ang anak, magpailalom sa paghari sa Dios. Ang Dios mao'y nagbuhat aron ang tanan mailalom sa pagmando ni Kristo. Si Kristo nagpailalom sa pagmando sa Dios, aron ang Dios mao'y maghari sa tanan sa hingpit gayon. Karon, unsa na may dangatan ni atong mga tao nga gibunyagan alang sa mga patay? Unsa may ilang mahimo? Kung tinuod ang giingon nila nga dili banhawon ang mga patay, nganuman nga gibunyagan sila alang sa mga patay. Ug bahin kanamo, nganong sa gubangon man namo kanunay ang mga katalagman. Mga igsoon, sa matag adlaw giatubang ko ang kamatayon. Ang garbo ko kaninyo diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, nakaaghat kanako pagbutyag niini. Kung ang pagpakig-away batok sa bangis nga mga mananap dinhi sa Efeso, tungod lamang sa tawhanong tuyo, unsa may akong makuha? Kung dili banhawon ang mga patay, nan, matud pa sa panultihon, mangaon ug manginom kita, kay ugma mga matay man kita. Ayaw kamo patunto. Ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Pag tinarong kamo, ug ayaw na pagpakasala.
Gisulti ko kini aron maulaw kamo, kay pipila kaninyo wala makaila sa Dios. Apan adunay mangutana, unsaon man pagkabanhaw sa mga patay? Unsa mang lawasa ang ilang maangkon? Mga buang-buang, inigpugas ninyog binhi, dili kini moturok gawas kung mamatay una kini. Ug inigpugas ninyo, dili hingkod na nga tanom ang inyong ipugas, kun dili liso o binhi lamang sama sa trigo ug uban pa. Gihatagan kini sa Dios og lawas sumala sa iyang gusto, ingon man ang matag binhi. Dili managsama ang unod sa tanang binuhat. Lain ang unod sa mga tao, lain ang sa mga mananap, lain ang sa mga langgam, ug lain usab ang sa mga isda. May mga lawas nga langit nun ug may mga lawas nga yutanon. May kaanyag nga iya sa langit nung mga lawas ug laing matang sa kaanyag sa yutanong mga lawas. Ang adlaw may kaugalingong katahom, ang bulan usab may laing katahom, ug ang mga bituon may lahi nga katahom, kay nagkalain-lain ang matang sa katahom sa mga bituon. Ingon niini ang mahitabo sa panahon nga banhaw na ang mga patay. Ang lawas nga ilubong madunot, apan sa pagbanhaw na niini dili na kini madunot. Gilubong kini nga walay bili ug huyang, apan kun banhaw na kini mahimayao na ug ligon. Iniglubong niini lawas kini nga yutanon, apan kun banhaw na kini lawas na nga espirituhanon. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang unang tao nga si Adan gibuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili ang espirituhanon mao'y naguna, kundili ang lawas nun ug musunod ang espirituhanon. Ang unang Adan gihimo gikan sa abog sa yuta. Ang ikaduhang Adan mianhi gikan sa langit. Ang yutanon sama sa hinimo gikan sa yuta, ug ang langit nun sama ni adtong mianhi gikan sa langit. Ingon nga nagsulob kita sa dagway sa tao nga hinimo gikan sa yuta. Magsulob unya usab kita sa dagway sa tao nga gikan sa langit. Mga igsoon, ang buot kong ipasabot mao nga ang hinimo gikan sa unod ug sa dugo dili makaambit sa gingharian sa Dios. Ug ang butang nga madunot dili makaangkon sa kinaiya ni adtong walay pagkadunot. Mao kini ang misteryo. Dili ang tanan kanato mamatay, apan kitang tanan kalit nga mga usab sama kakalit sa usa ka pagpamilok. Mahitabo kini inigtingog sa katapusang trompeta. Kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay. Ug kita mga usab, kay kining lawas nga madunot kinahanglang magsulob sa pagkadili na madunot, ug kining lawas nga mamatay kinahanglang magsulob sa pagkadili na mamatay. Busa, kung kining lawas masuloban na sa pagkadili madunot, ug kung kining lawas nga mamatay masuloban na sa pagkadili mamatay, matuman na ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag sa dayon ang kamatayon diha sa hingpit nga kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Unang Korinto, Kapitulo 16. Mahitungod sa ihinabang alang sa katawhan sa Dios, buhata usab ninyo ang akong gipabuhat sa mga kaiglesiyahan sa Galacia. Sa unang adlaw sa matag simana, ang usag-usag kaninyo maggahin gayod og kwarta sumala sa inyong kinitaan, og tigumon kini aron maandam na inig-anha ko.
Unya ipadala ko ang mga tao nga inyong napili uban sa sulat sa pagpaila-ila aron dad-on nila sa Jerusalem ang inyong gasa. Kung kinahanglanon nga muadto ako, pakuyugon ko sila. Nagplano ako nga muagi sa Macedonia. Gikan didto muanha ako kaninyo. Tingali magpabilin usa ako uban kaninyo. Tingali makig-uban ako kaninyo sa tibuok nga tingtugnaw, ug unya matabangan ako ninyo pagpadayon sa akong panaw bisan asa ako muadto. Kay dili ako buot makikita kaninyo sa mubong panahon lamang. Nagtinguha ako pagpakig-uban kaninyo sulod sa taas-taas nga panahon kung mutugot ang Ginoo. Apan magpabilin ako diri sa Efeso hangtod sa adlaw sa Pentecostes. May dakong kahigayunan dinhi alang sa mapuslanong buhat bisan tuod adunay daghang mga kaaway. Kung muanha kaninyo si Timoteo, abi-abiha gayon siya kay sama kanako, nag-alagad siya sa Ginoo. Ayaw siya tamaya kundili tabangi siya pagpadayon sa iyang panaw nga malinawon aron mahibalik siya kanako kay gipaabot ko siya nga mahibalik uban sa mga kaigsuonan. Mahitungod sa atong igsuon nga si Apolos, makadaghan ko na siya dasiga pagduaw kaninyo uban sa mga kaigsuonan. Apan wala niya batia nga kinahanglan muanha siya karon. Hinuon kun makahigayon muanha ra siya. Pagbantay kamo, pagmalig-on diha sa pagtuo, pagmaisugon ug pagmakusganon, buhata ang tanan diha sa gugma. Nasayod kamo mahitungod kang Estefanas ug sa iyang panimalay. Sila maoy unang mga Kristohanon didto sa Gresya ug sila nag-alagad sa katawhan sa Dios. Hangyoon ko kamo pagsunod sa mga pangulo nga sama kanila ug sa mga tao nga nagbuhat uban kanila. Nalipay ako sa pag-abot ni Estefanas, ni Fortunato ug ni Acaico. Sila ang ilis ninyo samtang wala kamo diri ug nakadasig sila kanako ingon man kaninyo. Angay pasidunggan ang mga tao nga sama kanila. Nangumusta kaninyo ang mga iglesia sa lalawigan sa Asya. Si Priscilla ug si Aquila ug ang mga magtotoo nga nagtiguman sa ilang balay, kinasing-kasing nga nangumusta kaninyo diha sa Ginoo. Nangumusta usab kaninyo ang tanang kaigsuonan diri. Paghimamatay kamo uban sa halok nga inigsuon. Ako si Pablo, maugayod ang nagsulat nining pangumusta. Tinunglo ang wala mahigugma sa Ginoo. Maranatha, balik na among Ginoo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus mag-uban kaninyo. Ang akong gugma mag-uban kaninyong tanan diha kang Kristo Hesus.